Ang puso ko sa'yo lang talaga, kaya humawak sa aking kamay. Handang ibigay lahat ng naisip mo pa. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Badak! Oy, Noymin! Matian na ng panahon na napay short na kung lukag na kayo. Sa ako naman na ito ani. Wa tatay makaon. Nakoy idea. Unsam na mo idea, bantay binuang ha. Ato to si Wilfred. Magunsam man sad ta. Mangawat ha. Mangawat? Oh. Sus, na unsam mangawat na sad ta. Atong una nanguha tag manok. Nangawat. Ah. Daghan na eh. Pantay kinabuhi. Hindi man ito kinabuhi. Uyag kinabuhi. Doon na to eh. Doon to. Buang man sad ta. Fred! Gawas ko na, Fred! Gawas niya ba, Fred? Fred! Na, mag-acron na ba? Uy! Ay! Ay, pagdukduk-duk ka na akong ulta pa kabumbong, ha? Makabaw? Pag-milsig ko, kini nga, imo lang dukduk-dukot sa pao, ti karon. Hoy! Hoy! Huwag ba ni Moy? Ha? Ay, ako lang istorya. Nay, ay paging anak yun, Nay. Ikay bagagnaw. Kana imong ultrapak nga kanang bongbong. Amo ginang gastuan rag 5 mantika. Ug 2 nga pusporo. Ug usa ka 5 nga gas. Kasi ito gagawin. Pagawsa na no, Fred. Pagawsa. Gawas, Fred. Namo tuyo, pagtaro mo. Sakit tuyo yung isang anak. Basta, pagawsa na. Amin nakaw. Ah, ay lagot si daghag storya got. Basta pagawsa lang. Okay, pagawsa na ko, Oh, ha? okay. Oh, Pantay. yat lang tutoy mo na. Gawsa. Hoy, sa ako ka unang pumukaw mo? Dinuang na imuha. Mata ba lagi? Kanay sakto. Mata. Kaya di mo mata nga. Kuyaw kay kam nagpukaw. Ah, kay... Makalagot sa kamay. Hinay tiya bukaw. Di ka mo mata. May nasikahan ka. Sikahan. Bakit din na imuha dahil nga. Tago na daw. Mata nila. Nakay sa tawa na eh. Ayaw ka bungal. Kau, nangita mo sa gawas. Kinsang na yung ngita na pala. Ayaw sa aksa na sa do. Maglagot man ko. Kay ngita mag... Kinsa man. Ka, duha to ka buok mo. Yatira. Haman. Kato. Hoy. Kamu man na di ay. Sila di ay. Wala nangita ni mo. Ate. Naghasip pa Tinong burata ninyo mga buhanga mo. Tukog kinsay ng ngita. Maglagot kong mama nga. Lason kayo ganina kay atong utapat nga bumbong. Tapos, Inyong kibinangan. lukod daw nila. Inyong kibinangan. Mayate na. Wa ray ay. Siktugan mo bukol buhanga mo ron. Makabukol na yung mga atsa day. Makalumping pa mga galis pahak. Sige Asa na mo? Anong gipangitsaan ka nila? Si Tuyo. Basta, kami rin may magsabot. Sige kay, limpyo sa kuha. Oo. Muari mo son mo. Pangunga na yung reaksyon natin. Oh. High blood. Nga, gayong sari ka day. Mamatay ninyo. Ako'y mamatay ninyo. Sige. Pagsapo pa sila. Ba di ay. Magapil re. Ay asa ganita? Ha? Asa ta? Agto ta sa ako ang di ta dili magkadikit. Dunggan naman. Ay mama. Nakuyuta nga dako kayo. Pwede na tong makuhaan og mga lagot mon kanang mga usa pa may klase dito ha. Tingkahoy. Oh, kamuting kahoy kana. Na. Kamuti. Asa ano pun? Wow, kawat. Kawat gitu. Aku atong yuta. Ay mo. Aku ato. Way problema. Nga kana. Oh, ako ali ah. Di ko mamutmot ninyo. Basta dako jud kay tag makuha ba imong mamag. Malipay na to kay gaan mo kanang usa ka sakong kuan dito kana mga luti. Oh, kamuti kana.
Basta magdakas mo bala ha. Mut-mut mo. Di ko nga na pagkatao eh. Love kita mo. Mantay bitaw ha. Mantay ko ida. Na. Maigo tani mong sundang nga makapahak. Makabukol. Oh, tugan mo ron butoy. Ay, ibilin, hait ka. Bilin. Oh, bilin. Bilin tani. Dako gato mo yutan ko. Dako ka lagi, di ta makansis biyahe ron. Bantay bitaw. Ding, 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 ding. Ding, Agay! Agila mo ya? Agil mo? Oo, sabam kay ka diya. Agil mo. Oo. Ano dagat storya? Agil mo. May gun Ano? ka? May gun pas. ka? Kanta ka? Wala may pisor ba? Puspusan da man ni Ron Negan. Na, makatakanta ko diri niyan. Gahi kay mo ron? Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding ding ding. Oh, kakapoy si gitar. Ipahuway sa tika. Ay, kapoy ni kaigid. Pagkubaya ka, no? May paipahuway sa tika. Okay, naitulog. Kay, kasakit. Kay, sakit ba ni tira, ay. Huway sa ko. Tarong niya. Ha? Min. Dido. Imo ni men. Ah. Kay dagat. Ha? Tubig Dagat yun, ito. Rigod. Ay, patay. Kuan ni diri. Kuan ni diri kanang mga nay mga mga kuan gino. Tumon kay juta mak. Atay. Tamis kini kung imo na tilawan kanang imong bugas-bugas sa naong. Wag tang na. Anak ka kuan ang tubig diri. Stingi daw, min. Ha? Sting nga lang na balari sa kung kuan atong tuyo. Man ka, ay. Atong tuyo diri But. kuan. Atong tuyo diri kanang mga butik kung kuan. Isa. Mauna ni. Suroy. Oh, diri na ta magsugod og pangawot mayo. Ay, dagana ni gud, Ha? min. Daghan kayo. Daghan oy. Kani ang gikuha. Udlot ni kuan. Kapayas. Oh, kapayas. Mani lamun ni kasa. Kapayas, ni. Kuan maman man ni. Kapayas mo kan. Ayaw pis. Aka man mo kuan. Kapayas lagi na. Tuo lang gud mo. Kapayasa. Ay kumot man nun ano. Wa kay batasan. Ay alay. Kamay daghan. Andam na kayong barra min. Mo nay mo ha. Oh, barra. Ikaw sa may daan mo. Ha? Kamu tirada. Kamot. Sige. Mag-assign tadaan ha. Ikaw agto ka sa kuan. Kamuting kahoy imo tirada. Oh. Ikaw Butig. butigan lang kay mo ha. Butig. Mukha ni mo mga butig. Kaon mang gito kuan. Kukwa. Oo, butig sa tugnaw sad. Ya, muna na ko inyo. Ay sa lagi pagtakataka nagstorya lagi ko kay batasan ay. Akong giingon nimo ba hinahinay lang nga kanang makaot nimo ang kamuting kahoy. Di ko pitag hamag. Oh, ay patagag mag. Kay basin nag ako tanaw ra ko ninyo. Oh, mo tanaw mo ka. Kuam ning yuta na skate. Oh, gi ha. To na mo. Gi. Tanaw ra ko niyo ha. Gi. Ang kuha ari lang butan re. Gilid paabot ra ko niyo. Asa mo ko? Ha? Asa mo Ara ka diya sa butigan. Dire ko, dire. Oh. Go. Dire ko. Matay mao ni butig nila. Sura ko to na ni. Kailangan pa mo kubaraan eh. Sura ka to na. Atay. Bawasan doble ron dire gud min. Min, nganong dire man ko nimo giasahin oy? Matay, matitanos man taning kalaki nimo min. Matay daghan na nila oh. Matay min, mubalain ko min ay. Binuang naman eh ay. Di tayo madab. Nakadat Allah. Bahuang siya ay gud min. Matay di madag yun min ay, balain ko ay. Atay ay, unsa man ay. Hoy, hoy. Ano ka? Anong gi-assign ko mo itong daghang kay Kwan? Anong kay itong libro? Saglit man to ang gibutang dito. Di na mahimo imo minay baho kay min ay. Baho kayo. Humuton na. Ako humutan lagi ko. Humutan. Hoy, kung ikaw pa rin na-assign dito, grabe. Murag makubid ka. Gibutang. Grabe yung bahuag yun. Sige, assign na natin kag lain. O sige, asa man.
Ay sa ka dito ha. Asa? Asa may nindot ani. Diha. Di ako. Oh, kanang nay kapayas dia, payas. Payas, kato ka payas. Oh, sige sige. Nahinay lang. Basi kung sa sanay mo makitaan dia. Eh, magtiwas ako boxing re. Ganihan ko si kinaot rin ni unod. Sa amin kami kahuya, oy. Oh, nay unod oh. Saan taon na bata pag ni ura. Oh, sa amin puros ni gamot dahil. Hanggaw ni Pirmin eh, klaro dag mandar ako ibutang. Ako ni patanom niya balik ko, siya ako patanom na eh. Kapoy kaut, ganihan ko kaut niya. Way unod bus gamot. Akaw ko eh. Matay. Kini may nindot. Kay makakaw tagtarong ani burmaha kay muti ugaha. Dinumok ra yuta. Oh. Minro maglagot lang ko ni ang tabuang ay. Lagi. Dinay mayo ay. Pirmin. Abusado man kay ka mag. Nanda na sa kuwi nakit-an dire. Pantat. Ay pantat mo. Pantat man ni Min. Dire oh. Sanay binuang man ni Muhammad ay. Tama ni ay. Sabaan ni mga kugtunggod. Alan, game na sila sa kong duyong. Nagitar-gitar ko muna. Hindi mo niwayo nang ilapot mo sa kong pinito, anak. Isumpong di mo kapitan mga kakawatan na mo. Bilang, lagot ko. Alam mo Susabaan eh. Trabaho lang gud mo gud. Sakto naman to akong gihatag din mo. Unsa may na imong nakitaan di ay? Patay ay. Ha? Sila maayo, nanay. Nanasa ko nakita nito. Unsa am sa imong nakitaan? Binuang naman to. Murang pantat man to. Pantat sige In lang. English, baki nagtungto. Ilag pantat. Hikugon di ka lang. Buang ka, ikaw kulit ka. Arong kay Gusto ka karpingon, di ka? Di lasang ni. Gaan di ka trabaho lang. Martial arts yun. Dahil ko trabaho, di ka magsige ka. Ara ka dia, ara ka dia. Ah. Ara dia. Side. Dia. Oh, dia. Sige, binuang. Tarong na lagi na. Oh, tarong na. Kaya, Tay kita iya ni ro. Saon na ko ani no. Bubuag na ko pagkatao eh ano, ana pa man ko. Saon na ko ani na. Pero ba? Kira na basta daghan bitaw man dakpan. Ikaw dia ba dak? Musta mo trabaho dia? Kaya ko dire, Ha? uwais ako. Tarong nga. Lagi. Sige, sige. Oh, kuyog ka ninyo kay mag-inspection ta sa atong komunidad unsay problema. No, nya tarawa dire lugar ra daghan nag mga bata oh. Overpopulated na kayo. Mga bata, pakpak. Oh, ano mga bata, lipay kayo. So adto na ta. Inspection na ni mga balay dire para magibaw ta sa mga problema. Na. Ayo. Ayo. Papa Drikop. Oy problema dira dong. Wa. Oy problema. Wa man ni batasan bata oy. Na dira ta. Dali nga. Wa papa ni mo. Oh. Wa. Oh. Ge, ara na me. Salamat. Sikir mo dito. Pati malasa pag adlaw lagi. Kap, Ngano? Kap katong bata ka po ti batasan ka. Want to respect to the other people to the freedom. Country? Oh, Ano man na? wait, wag si batasan. Muta na ta sila. Oh, Sa YTL sila ha. hindi ko si batasan. Ano ta? Sumpay ta dire kay basin dire. Ganda ng mga tao doon. Ini, basig. Ano na yung tao ng balaya? Ito ka. Yo! Yo! Nasikap lagi to. Tuon na ko be. Kaptanod! Kaptanod! Tarong mo kay batasan. Bitaw, joke na bitaw to ako. Naipaadto na ko nimo ba? Saan? Nainangawat sa kong... Kayo
kayutaan. Saro ba? Kalma ba? Kayutaan. Pwede na tuon na to. Ato na to lang. Kara! Ay, pagdali, ikaw na! Matakot, huwag mabahala kung bumuhos ang ulan. Darakap! Ay, nagkabalag ka kay ka ugma sumusunod magkuan ato silang matawag ang ilang ginikanan. So 1, 2, 3, so what's up mga ka-J? So what's up mga ka-J guys? Natin mga shoutout kay So Fanny Menes, shoutout kay Jessaril Alfante, Shane Asheen Jimenez, Karen Ann Mangela, Laika Lindio, Clyde Ribong, Judy May Villarmia, Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. Put a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Put a bang bang. Kaya kayo din sa mga page guys, 600 na pero man kanira ko na namuhan. Shout out kay Ambi Joy, Dali, Chris, sa ibang pasakit, Edla, Larry, Cesaril Alfante, Juliet, Ginon, Angel Paunil, Mary Lynn, Manuel, Shirley, Smith, Calido, Acalito, Regal Zane, Astrid, Canonio, Mary Ana Matayo, Giselle Melianto, Moraga, Eliza Itolito, Jan, Alvi, Abasas, Pacanya, Malubag, Veronica, Roxy, Pinaban, Labit, Briga, Ricalin, Eugenio, Kate, Obran, Marante, Brazil, Chen, Bir, Quinto, Ambong, Hanoy, Diana, Juan, Me and you, girl, you and me. Step into the floor and me see your energy big up. Me not play no hide and seek. This is the thing you ever make me feel me, girl. Free hand and turn the wine up. Just to select your bullet up and put it on the finger. Put it on the